Padayong nanguna nga media company ang GMA Network sa TV viewership, online engagement ug radio broadcast sa nasod niadtong 2024. Aning report. Sa telebisyon, radyo, online ug sa pelikula, padayong nanguna ang GMA Network niadtong 2024. Kana ang gibutyag ni GMA President and Chief Executive Officer Gilberto Arduavit Jr. sa annual stockholders meeting. We retained our position as the convincingly dominant TV broadcast network in the country. Base sa National Urban TV Audience Measurement People Rating sa Nielsen, nagtala og average rating nga 5.1 ang GMA, layo sa 1.9 sa TV5 o gisundan sa GTV. Nanguna sab ang GMA sa FinTam o Philippine National TV Audience Measurement People Ratings sa Nielsen nga nagtala og average ratings nga 4.7. Mga programang kapuso sab ang nanguna sa ratings ug nagpabiling number 1 sa radyo sa Mega Manila ang Super Radyo DZBB ug Barangay LS. Nanguna sab ang pipila ka local radio station sa GMA sa mga probinsya. Lakip ang newscast sa GMA Regional TV, nanguna sa rating sa nagkadiang probinsya. Sa digital space, halos tibok 2024, GMA ang highest-ranking media company sa Southeast Asia sa Tubular Labs Leaderboard for Media and Entertainment Properties. Sumala sa Tubular Labs, nagtala ang mga official accounts sa GMA ug 45.5 billion views sa Facebook, YouTube ug TikTok. Misa kasabog 14% ang total subscribers, followers ug users sa GMA sa tanang digital platforms. Mihakot sabog pasidungog ang pelikulang Gama sa GMA Pictures. Apan tungod sa managlahing hagit, miubos ang consolidated revenues ug net income sa GMA niadtong 2024. Busa aron magpabiling manguna ang GMA, padayon ang mga lakang aron mas pakusgan pa ang network. As we go forward, no effort is spared towards achieving our objective of value optimization in the broadcast and digital spaces, keeping a keen eye out to ensure our continued leadership and competitiveness in both. Ang GMA Network Annual Stockholders Meeting gisalmutan sa Board of Directors sa GMA, nga sila GMA Chairman of the Board, Attorney Felipe L. Gozon, Chairman of the Executive Committee, Joel Jimenez, Executive Vice President Felipe S. Yalong, GMA Senior Vice President Attorney Annette Gozon Valdez, Judith Duavit Vasquez, Laura Westfall, ug ubang opisyal sa GMA Network. Sara Hilomen Velasco, 1 Mindanao.